Maayong adlaw kaninyo mga igsuon ug mga higala. Naalang ko i-share kaninyo usa ka maanindot nga istorya sa usa ka litrato. Litrato sa usa ka babayi ug lalaki nga naghinawiray og mga kamot. Ang usa ka babayi nasa ubos. Ang usa ka lalaki nasa taas. Karon akong saysayon kaninyo kung unsay istorya sa litrato sa babayi ug sa lalaki. Ang laki wala siya kabalo unsay sitwasyon sa babayi sa ubos. Nga hasta naman daing hadluka sa babayi kay tungod kay naamay bitin sa iyang atubangan. Ang bayi pud di ay wala pud siya nakabalo. Nga ang laki nga ning tabang sa iha sa ibabaw nga nadatugan man pud ay kini og dakong bato sa iyang likod. So karon anaa sa huna-huna sa babayi, mahulog na ko ani. Dili ko kapaning kamot musaka. Kay kining bitin basig iya kong paakon. So sa huna-huna sa babayi, nganong wala may kusog? Nganong dili man ko niya paning kamutan na mabira pataas? So karon ang laki na pud ang natingala. Ang sa huna-huna sa lalaki, sakit na kaayo. Bisag unsaon ako paning kamot para mabira ta kag pataas. Pero dili gyud nako mahimo ug dili nako kaya. Sa huna-huna sa lalaki, ngano kaha dili niya tabangan ang iyang kaugalingon para makasaka. Magsalig lang man siya sa ako Ang lesson nga makatunan nato dire, wala ta kahibalo sa mga gidangatan sa usat-usa sa ato Ang mga kapakyasan ug ang mga kasakit ug ang mga kalisod ug ang mga kaguol ug ang mga pagsulay ug ang mga kahadlok ug ang mga kaulaw, dili na nato makita sa usat-usa sa ato Mao gyud kini ang atong madangatan sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Mintras buhi pa ta niining kalibutan, mao sa atong mga katrabaho ug sa atong mga amigo ug sa atong mga pamilya or sa imong kaugalingon mismo, mupasensya ug musabot ka for me. Obserbahi ang imong mga palibot kung unsay mga nahitabo. Ayaw sila hukmi kung unsay nahitabo sa ilang kinabuhi. Sulayi ibutang ang ilang sitwasyon sa imong kinabuhi para masayod ka kung unsa ang kalisod sa mga gidangatan nila. Halos kadaghanan sa ato nanginahanglan og tabang. Halos kadaghanan sa ato naay kanya-kanyang away sa kinabuhi. Wala ta kabalo kung unsay kalisod. Wala ta kabalo kung unsa ang kasakit. Wala ta kahibalo kung unsa ang kaguol. Ug wala ta kahibalo kung unsa ang kahadlok nga gidangatan sa usat-usa kanato. Halos kadaghanan sa ato nangandoy nga naay makatabang sa ilaha ug musabot sa ilaha. Wala tay laing buhaton. Magbuhat kita ug maayo sa atong isig katawo ug mutabang ta kung naaman tay ikatabang.